Mitingog na ang simbahang Katoliko sa Subo mahitungod sa kontrobersyal nga isyu sa Pax Silica. Sayra nato kini sa report ni Alan Domingo. Giawhag ni Cebu Archbishop Alberto Abit Uy ang tanan ilabi na ang kagamhanan nga pamalandungan pagmaayo ang Pax Silica. Gikinahanglan matud pang adunay makuti nga pagtuon gikan sa mga tinuod o objective nga mga eksperto kung unsa ang mamahimong epekto sa Pax Silica sa kinabuhi sa mga tao o sa kalikupan. Kini Pax Silica ang ginato nga pamalandungan ug maayo ug una. Dili ta sayon-sayon o basta-basta nga mudawat ani. Akong gidasig ang anay nga pagtuon o consultation po. We need to ask the opinion of experts. Kanang experts nga objective ba? Dili ng experts nga gipanag-iya og ila ka tawo. Kay sigurado kita na nga di na sila mag-anay sa ilahang paghatag ng opinion. Gidugang ni Archbishop Uy nga angayan nga adunay konsultasyon sa mga tao ug pamation ang mga sentimiento kalabot nining isyu sa Pax Silica. Kung ugaling adunay kini daw tang epekto, ang katawhan ang maapektuhan. Apan kung dunay kaayuhan, ang katawhan usab ang mabulahan, busa gikinahanglan paminawon ang tingog sa mga tao. I just encourage kanang tinud-anay nga dialogo, konsultasyon, pagpaminaway ug pagtuon. Ubos sa framework sa Pax Silica, ang Pilipinas mugahin og 1,620 ka hektaryang economic security zone sa New Clark City sa Tarlac nga pahimutangan sa AI Data Center. Apan nakaani kini og pagsupak sa nakaning sektor sa kabalaka nga dako kinig epekto sa kalikupan. Kauban si Rod Prado o Cleofer Lumayag. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.